Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta manghigala ni nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini mahigalang yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abi no adlaw na usab karon nga sa matarong adlaw, Biyernes. Pizza, unsa man tarong pitsaha? Pizza 21. Pizza 21 na kini manghigala sa bulan sa Hunyo tuig 2024. Oy, kumusta na manghigala nang hinaot ko? Nga na kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kabuntuhon. Walay sipon, walay ubo, walay sakit tiyan, wala maglabad ang ulo, walay gibati sa lawas. Pero naginhawa pa o mangatsi pa gani. No, kusog pa kay mo inom og tuba, no, kung sa mga tagababaw pa ng mga higala, kusog pa kayong mo inom og tuba. Okay, ato sa adjust yung kamay mga higala, ha. Kay medyo kuan siya. May makita gamay nga discrepancy. Yan, no. Kita tatagbo adjust din higala, no. Sa dahala, no, may mundo na kanatuntanan na hinaot kita nga na kabungtanan sa kapiskang panglawas ni ining kabuntuhon. Abi no, dili kita maglangan mo higala, ari kita sa atong Saint of the Day. Boy no, ang atong Saint of the Day karon mao si San Aloysius Gonzaga. Kini si San Aloysius Gonzaga, kuan kini siya taga Castiglione, Italy. Castiglione, Italy. Ayan. Tagasa ni si San Aloysius Gonzaga, taga Castiglione, Italy. Ayan. Unya, matud pa destined to become military by his father, but at the age of 9, Aloysius decided to live a religious life and made a vow of virginity. Yan, no? Grabe po ni si St. Aloysius, no? 9 years old pa lang, may vow na siya of virginity. He would keep his eyes downward in front of women, no? Dili gid sa mututok mahigala, no? And he resolved to keep up his many devotions and austerities. And then nagpamembro siya sa grupo sa mga Jesuita. Na he served in a hospital in Milan in 1587 and died at the age of 23 after receiving the last rites from Saint Bellarmine. Santo gihapon yung naghatag niya. The last word he spoke was the holy name of Jesus. Saint Robert Bellarmine wrote the life of Saint Aloysius. So karong adlaw mahigala, gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Aloysius Gonzaga. Yan, no? San Aloysius Gonzaga. Yan. Okay, no? So, sa mga pag-ato pa-adjust na ni Mahigala nga mayog yung pagka-plastar. So, mga na siya, no? Pero, padayon ta Mahigala sa ato nga mga buhatonin ng kabuntagon ug sama kang San Aloysius Gonzaga, maningkamot kita nga magpuyo gyud, no? Sa kinabuhing Diyos nun. Si San Aloysius may vow kini sa virginity. Yan, no? O niya, matud pa, tubangan sa mga kababayan, muduko ra gyud siya. Muduko ni siya, dili pareho ni Busting. Busting, muduko baka og naatubangan sa mga dalaga. Mututok, hinuuna pa der. Ayaw gini ko na patubangon na to si Busting. Kung andang ko pa der, muduko ra gyud ko. Mo ba, no? Muduko ra gyud ko pa der og naatubangan sa mga dalaga. May pagka-Saint Aloysius po rin kagamay. Ay, grabe pa gani pa der. Kaya bisag magtalikod, muduko ra gyud ko gihapon. Ba? Kaya ang to Saint Aloysius, kung mag-atubang sa mga dalaga, duko man siya. Pero ikaw, bisag nagtalikod, duko ra gyapon ka. Ay, duko ra gyud gihapon ko pa der. Joke ba yun? Joke na lang ito, may langis. Abi na padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatono ni ining kabuntuhon. Sa atong santo mga higala mao si San Aloysius Gonzaga. Pero wala lang mo sa 14 bisipin yung mga higala kay baling bisihan ako.
grabe gyud ang kabisi natin, no? Daghang gisag mga gipang trabaho. Abi no ari kita mahigala sa ato ang kanang wala na. Arita sa atong topic. Ang atong topic karon is about Roman Catholicism. Roman Catholicism. Abi no, ang Roman Catholicism, no, is the oldest and largest branch of Christianity. There are more than 1 billion Catholics worldwide, and the Roman Catholic Church is led by the Pope. And the Pope rules from the Vatican, which is a separate country inside of Rome, Italy. Muna nga kita gitawag kita og Roman Catholic tungod kay ang atong Santo Papa nakabase man dito sa Roma, dito sa sulod sa Roma na dito ang Vatican City. Yan, no? So niya mga higala, we believe, no, nga ang nagtukod nato, nang nagtukod sa simbahan Katoliko, mao gyud mismo mao ang atong Ginoong Hesukristo. Sabi ano? Kaya atong basahon mga higala sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 sa 20. Namatid pa dire, busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw na ining bato, tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon dili gayon makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Kato pa, dunagyoy sa ini nga teksto sa Biblia sa Mateo 16 bersikulo 18 sa 20, ang ibinlan gyud sa atong Ginoong Hesukristo sa pagdumala sa iyang simbahan mao gyud si San Pedro. Nya alang kanatong Katoliko, si San Pedro mao ang pinakauna nga Santo Papa, no? Siya mao'y pinakauna nga Santo Papa. Na unya ang pinakaunang Santo Papa sa manlagi muna nga mukuan kita, mutahod kita sa atong Ginoong Hesukristo, sa atong mga Santo Papa, no? Kay matud pa diri doon naman siya giingon nga kung unsay idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Kato pa, ang Santo Papa aduna gid ay katungod sa pagdili ug sa pagtugot. Ingon man ang tanan nga mga apostoles, no? Kaya mao man sini ang gitawag nila og mga apostolic teachings, ingon na, no? Unya sa Mateo 28 bersikulo 19 sa 20. Tungod ini sa inyong pagpanglakaw, no, giingnan ni Hesus ang iyang mga apostoles, himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong isugo kaninyo. Ug hinumdumi, nag-uban ako kaninyo sa kanunay, hangtod sa katapusan sa kalibutan. So ingon ni ana, no, ang mga apostoles, dili lang kasi San Pedro, gitagaan gid pud og tahas atong Ginoong Hesukristo nga manudlo og mamuniyag. Kunya ang maong katungod, ila pong gipasa ngadto sa mga apostol sa iyang mga sumusunod, no, sa mga sumusunod sa mga apostoles aron nga bisag patay na sila, aduna gihapon sila doon na gihapon mamunyag ang mga sumusunod sa mga apostoles nga mao ang mga Santo Papa, mao ang mga kaobispuhan ug ang mga kapareha, no? So muna gitawag nato ang atong simbahang Roman Catholic, no, Apostolic Church, Roman Catholic and Apostolic Church. Nga naman tungod kay gibilin man ni Kristo ngadto sa iyang mga apostoles. Okay? O niya, angay na to hunahunahon nga sa pagkakaroon, adunay daghan nga mga laing relihiyon nga dala gihapon, nagtudlo gihapon sa pagtulunan ni Kristo, no? Muna sila gitawag na to kanang ang ilang gibasi ang pagtulunan ni Kristo nga atong mabasa sa mga Biblia. Namo na yung mga laing relihiyon, no? Nanudlo sila kabahin sa pagtulunan ni Kristo nga gikutlo nila gikan sa Biblia. Ang ato dili lang kay Biblia lang. Kung dili mismo gyud ang mga gipangtudlo ni Kristo nga iyahang gitudlo sa iyahang mga apostoles. Katong yung mga original jud ba nga mga teachings muna gitawag nato og apostolic tradition. Kaya nga naman ang atong Ginoong Hesukristo, ang
ang ato ang Ginoong Jesucristo is historical, dili biblical. Ang mga laing relihiyon, ang ilahang Kristo, no, is only taken from the gospel. Mo na gitawag natong biblical Jesus. Kita historical Jesus gyud ang atong Kristo nga gisunod. Nganuman tungod kay adunay mga pagtulon ni Kristo nga gitudlo niya sa mga apostoles apan wala masulat sa Biblia. Kunya ang mga apostoles pod adunay katungod sa paghimo og mga pagtulunan, no, kay kung atong basahon pagbalik sa deribitaw sa may kuan Mateo kapitulo 16 bersikulo 17 sa 20, nagingnan man niya si San Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta idili usab dito sa langit, ug ang imong itugod dinhi sa yuta itugot usab dito sa langit. Sa to pa kung ato ni siyang tanawon, mga kining pagtugot o sa pagdili mao kini ang pagpanudlo, no, tudluan ka ba kung unsa ang buhaton. Unya kining mao nga pagpanudlo gitudlo gid usab sa atong mga apostoles ngadto sa mga kaobispuhan, pinaagi sa pagpandong sa mga kamot sa mga apostoles ngadto sa ilang mga sumusunod nga gitawag natong ordination, no, ordination. Muna nga ang atong Hesus nga gituhan dili lamang kay sigon sa atong mabasa sa mga Biblia, kung dili sigon sa mga pagtulunan usab nga gitudlo sa mga apostoles. Ana, no? Unya atong hinumduman nga ang mga apostoles sigon sa atong mabasa sa Mateo kapitulo 18, no? Sa Mateo kapitulo 16 versikulo 18 hanggang sa 20, no, Mateo kapitulo 16 versikulo 18 sa 20, aduna gyoy katungod sa pagpanudlo. No, muna nga ang maong pagpanudlo padayon nga gitudlo hangtod karon, no, gani kun atong basahon sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica kapitulo 2 versikulo 15, kini nagkanayon, busa mga igsuon barugi nga malig-on ug pabilin kamo diha sa mga gikabiling pagtulunan ug pamatasan nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa buhat, no, mo kini ang gitawag og unsa man apostolic tradition, no. Ato kanang mabasa sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 15, therefore brothers stand firm and hold fast to the traditions you receive from us either by word of mouth or by letter, no. Sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15, muna nga gitudlo sa ni San Pablo nga hangtod karon ato gyung barugan, ato gyung puy-an ang pagtulunan nga gitudlo kanato ni Kristo nga gitudlo usab sa mga apostoles. Ako na ginaingon ang atong relihiyon is a historical religion, no, tungod kay ang mga pagtulunan nga atong nadawat dili man lang gikan sa Biblia, kung dili gikan usab sa mga pagtulunan nga gitudlo sa mga apostoles, gikan sa historical Jesus. Atong klarohon ha, aron dili maglibog. Sa mga laing relihiyon, ang pagtulunan nga ilang gitudlo, no, taken from the Bible. Okay, wala man sila tradition kay bag-o naman lamang ni silang natukod. Pero kitang mga Katoliko, ang atong pagtulunan, kadali mahigala ha. Pero kitang Katoliko, ang atong pagtulunan gikan gid usab sa mga apostoles. Muna gitawag nato og tradisyon. Kaya kung atong basahon sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 15, therefore brothers and sisters stand firm and hold fast to the tradition you receive from us either by word of mouth or by letter. Sa to pa ang atoa is historical nga naman tungod kay gikan ni Kristo, no, gitudlo sa mga apostoles o gitudlo usab ngadto kanato. Ato pa basing on history na atoa, no. Sa mga laing relihiyon, they are only basing their teachings from the gospel. Muna nga daghan kaayo ang atong mga pagtulunan nga gitudlo sa Katoliko nga dili nato madungog nga gitudlo sa mga laing relihiyon. Nga naman tungod kay ang mga laing relihiyon kabahin ra na gyud sa Bible ang ilaha. Ato pa adunay mga gipangtudlo ang mga apostoles nga wala nila mahibaw. Muna nga sometimes ila paganing ginasaway.
Pero ang natong hunahon nga ang gitudlo sa Biblia ug ang gitudlo sa mga tradisyon nga gitudlo sa mga apostoles dili gyud man nagsumpaki. Ngano man tungod kay ang duha gigikan man sa mismo ni mismo mang pagtulon ani Kristo. Gikan kang Kristo paingon sa mga apostoles, paingon kanato. Ngano makaingon mo nga gikan ni Kristo? Tungod kay may pagtugot man gikan ni Kristo. Kay ngano man kung atong basahon sa dire sa Biblia sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 sa 20, niingon man si Kristo, ihatag ko kaninyo ang tanang gahom sa langit ug sa yuta, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit, ug ang imong itugod dinhi sa yuta, itugod usab dito sa langit. Sa pa, ang mga gitudlo sa mga apostoles nga nahimo natong sacred tradition sa marang gikan ni Kristo kay gitugot man ni Kristo. Wala nga ang mga laing relihiyon, wala sila ana kay ang ilahang Jesus is biblical naman. Biblical Jesus man ang ilaha. Ato historical and biblical Jesus. Doble ang ato historical pa, biblical pa. Ang mga laing relihiyon, biblical na gyud mo na nga wala sila apostolic tradition. Muna nga itong mga pagtulunan, usahay, wala gyud na makatuni sa laing relihiyon. Nga naman, tungod kay wala man sila apostolic tradition, kay wala man sila koneksyon sa mga apostoles. Natukod lamang ang ilang simbahan sa ilahang mga magtutukod, ginamit ang Biblia. Tanan na sila, no? Walay raing relihiyon nga kini gawa sa Eastern Orthodox, no? Pero sa Western Church kita mga Katoliko, kuan gina siya kanang gitawag nato og gikan gina ni Kristo. Klaro, biblical and historical Jesus. Klaro ba? Manaha. So muna nga sa atong pagpadayon ni ining atong pag-isgot-isgot, atong gihapon ning dugangan ug maha kini ato ang mga pagtulunan nga gitudlo karong adlaw. Kaya salamat og sa ngalan sa Talarong Obispo, Bishop Julito B. Cortez, Station Manager si Paduram, ang ato ang mga kaparian, ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin AA, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.